Kining kinabuhi sa pag-alagad og katawhan og pagluwas sa katawhan usahay mahimo sad nga babag sa tinuod nga kabalaan sa kinabuhi. Ang mga Pariseo, ang mga Hudiyo, kanunay naa sa templo, ilang gi tun-an pag-ayo o gituman kutob silang mahimo ang balaod ni Moises ug balaod sa ilang katilingbang mga Hudiyo. Kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa balaod makaluwas gyud. Lingyay mong tupad na sige kag tuman sa balaod. Na niya ato sa nang gituhuan nga kung supako na to ang balaod, ma doon agi daotang mahitabo. Matud pa sa Amerika o sa Israel, misupak ang Iran sa international law, mo nang ilang giatake. Ang Iran sad niingon sad ang Israel o ang Amerika mao say nagsupak sa balaod. Pulo sila nagamit og balaod. Ang ICC nigamit og balaod para i-detain ang atong former President Rodrigo Duterte. Ang mga supporters pod ni President Rodrigo Duterte gasige sa ingon ang ICC nagsupak sa balaod. Gani naaroy usa ka inila nga Japanese researcher o advocate aning human rights nga sakop siya sa United Nations Council sa Human Rights. Nisulti siya didto sa meeting sa United Nations nga kining pag detain, pagdakop o pag-detain ni President Rodrigo Duterte nakasupak sa international law nga bisan gani sa gitawag nila Rome Statutes nga mo'y gamit sa ICC. Iyang gisaway nga maong pag-detain more than one year na karon niya, masakiton pagyud, tiguang pagyud nya, dili pagyud convicted, wa pagyoy kaso na klaro nya, one year na kapin nga gidetain. Dako kuno ng inhustisya og ni-react na daghang mga international media. Gi-interview na ganito si Attorney Baligod aning gada aning mga 18 Marines haron pasultihon og nganong naingon ani ang kahimtang ron sa atong former president didto sa ICC, og nabaniog na sa DI didto nila nga ang ICC midawat og suhol gikas Pilipinas nya. Ila na sanggi kuan anastaring na sad si Trillanes kay gisulti sad ni Attorney Baligod nga kani Manggos Trillanes, usa ni sa amo diring former senator, ni angkon siya nga siya maoy ni suporta sa gihimong investigasyon sa ICC nga illegal nga investigasyon kay di naman mi membro niya. Ang ICC sad gi-accuse pod sa mga 18 Marines nga midawat sad og kwarta gikas Pilipinas, mga $2 million, US dollars. Mao ni ang mga accusation, pero pulo sila naggamit og balaod. Si Jesus ningon sad, "Mianhi ko dili pagsalikway sa balaod ni Moises, kung dili sa paghatag niini og hingpit nga kahulugan og pagtuman." Nakaron, kinsa may atong angayng sundon? Ang paagi ni Jesus sa pagtuman sa balaod o ang paagi sa mga Hudiyo? Kinsay mo ingon, "Ako, pader, mosunod gyud ko ni Jesus"? Taas sa kamot. Tas ang di mo isa gasunod mo sa yawa. Ah, ana, congratulations. Ug unsa may paagi ni Hesus sa pagtuman sa balaod? Unsa man? Kinahanglan ang imong kaugalingon dili nimo huna-hunaon nga makabenepisyo sa imong pagtuman sa balaod. Dili ang atong personal nga kaayuhan ang atong lantaon inigtuman ato sa balaod. Ang mga Hudiyo, gisulti man sana ni Hesus, mga tigpakaaron ingnon, nagtuman sila sa balaod aron sila makabenepisyo. Una, aron sila daygon. Ikaduha, aron sila tagaan og gahom. Katulo, aron makakwarta pod sila. Murag mao man sa gigamit karon sa atong mga politicians. Aron sila, sige sila patuman sa balaod, pero ang ilang pagpatuman sa balaod, aron sila makabenepisyo, maprotektahan. Ikaduha, musikat kay sila gyud mao kunuhay expert kay sa balaod, mo nang ilag yung memorizon og maayo ang balaod, og ikatulo, aron makakwarta. Ana, pero si Jesus lahi. Ang iyang pagtuman sa balaod para sa kaayuhan sa isig katawo, bahala ng iyang kaugalingon og madisgrasya. Kinsa man roy nagbuhat aning puparihag style ni Jesus? Ang mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Secret. Kinsa kaha nato dinhi ron nga mga nagplano-planong mudaga na sad pagka opisyalis sa gobyerno karong 2028 nga mugamit yung balaod para sa kaayuhan sa Pilipinas, bahala nag sila mo'y ma disgrasya? Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Diha to'y speech ni President Duterte katong presidente pa siya. Ingnan kay nitubag siya ba sa accusation nga kini kunong iyang war on drugs naka hatag kuno og kadaot sa atong nasod, nya iya lagi ning gibuhat para sa iyang personal agenda. Mao man ay accusation gyud sa kuan mga kontra sa niya. Nya iyang gisulti ang kamatuoran sigon sa iyang gibuhat. Siya, "Sige, i-accuse lang ko ninyo og ingon ana na para ni sa akong kaayuhan. Pero ako musulti gyud ko ninyo nga ang akong tumong para gyud protektahan ang mga inosente nga naglakaw sa daan, nga ditsuon lang og abuso sa mga adik, pagprotektar sa mga pamilya nga dili mabungkag o mawagtang ang ilang pangandoy kay ang mga ginikanan siging trabaho para paeskwelahon ang ilang mga anak, hungiton ra daig drogas didto sa eskwelahan o sa ilang mga barkada og malusno ang ilang kaugmaon. Gibuhat ni nako tungod kaninyo. Og tungod ani narisgo ang akong kinabuhi kay daghan ang naglagot nako, narisgo nako, narisgo pa ang kinabuhi sa akong pamilya, sa akong mga anak ug sa akong mga gimahal sa kinabuhi." Apan di niya igsapayan, basta lang iyang mahatagan kuno og kasiguruan og safety ang mga inosente. Ambot, umutuo ba kamo ana? Kita na lay mo hukom. Kay kita may nakasinati. Nya, og nakauyon ta, o atong suportahan. Og wa sa ta kauyon, aw atong dauton. Mo na si Kristo, narisgo ang iyang kinabuhi. Kaysa iyang pagbuhat ato adlaw ipapahulay, nasayod na siya nga nakasupak gid siya sa gustos mga Hudiyo, sa mga authorities. Pero wa niya gibali nga siya dumtan, siya dauton, o kaha siya patyon, gani gipatay gid siya. Basta lang mahatag niya ang kaayuhan niining tao nga nagmasakiton sulod na sa 38 ka tuig. 38 ka tuig nagmasakiton. Mao na nga pagpusgay sad ni President Duterte, former President Duterte, sa mga NPA guerrilla. Ningon sad to siya, "50 years na nga nag-antos ang Pilipinas ninyo, mga NPA." Iya mo na yung gisulti. "Sige mong ingon nga naa mo'y nabuhat, unsa may nabuhat ninyo sa Pilipinas, sud aning 50 katuig ninyong pagsigig operate dinhi sa Pilipinas? Unsa may inyong nahatag nga kaayuhan sa Pilipinas? So, wa man gimoy nahatag, karon magbangi ta." Mo na to nga na na us-us gyud maayo ang operasyon sa ato sa mga kaning sa gitawagan nila mga NPA operasyon. Mga igsoon, dili sayon ang pagtuman sa balaod. Kung mutuman kita sa balaod sa Diyos nun nga paagi, magkalisod gyud ta kitang mutuman. Pananglitan, ingon ang Ginoo, "Ihatag ang tanan mong katigayunan ngadto sa mga kabos. Kay maunay makaayo nimo." Saman, tuman mo ana, dili? Hoy, tubag. Ah, tanawa, di ba? Wa mo'y klaro. Pero makaayo gina. Mo na'y makaayo yun. Ang imong tanang katigayunan ihatag ngadto sa mga kabos. Nga, napaysugo si Jesus nga, "Pasudla sa inyong balay ang way balay." Ang saman, tuman mo ana? Kung ato pa nang gibuhat, wa na unta na nagpuyo ni anang mga kilid-kilid sa daan, kilid sa sapa. Purting daghan ng buildings nga gitukod ang atong nasod dinhi lang sa Cebu. Tan-aw ra gud mo anang mga gipangtukod karon diyang mga condominium units, purtig yung daghana. Pero dili layo sa mga condominium units nga purting tag-asa, purting nindotag rooms, naa sa gabanig ang mga taong mga homeless, mga squatters. Ngano man na? Nga naa man tatay gitukod nga nindot kay mga puy-anan? Nganong di aman ga huot man diri na naghigda na lang gani sa sidewalk ang uban? Kay ang balaod gituman, pinasikad sa kadtong style nga ako'y makabenepisyo, ako'y mahimong gamhanan ug ako'y makakwarta, ipatuman ko ning balaora. Maana dili sa kaayuhan sa katilingban. Kita dinhi kaning atong slat-slat, balaod sa slat, inyong tan-aw, nakatabang ni sa katilingban o nakaayo ni sa pare? Nakaayo biya sa pare. Kakaon sa doy ang pare. Wag yun magutmi, wag yun magutmi, no? Ug mao man sa nay kamatuoran, munindot ang katilingban, makakaon sa kag-apil. Dili sad ka part part man tas katilingban. Paregod anang makina ba? Kanang makina, usa na ka system, gitawag natog machine, no? System. Ang tanang parts anang machine mo contribute gyud na sila para sa tanan. Gikas kinagamyan nga part hangtod sa kinadak-an nga part sa machine mo contribute gyud na. Kung butangan na nimog tubig ang makina, i-distribute gyud na ang tubig sa tibuok angay butangag tubig. Kung butangan na nimog oil ang makina, ang kanang oil iya ginang i-distribute sa angay tagaan og oil. Dili magdinaw katong tangkis oil. Tagaan na nimo siya fuel, katong gasolina o krudo, i-distribute gyud sa makina ngadto sa tibuok makina. Kung doon na gani usa ka part diha nga di na mo cooperate, unsay mahitabo sa makina? Di na kalihok ang sakyanan, muhunong, di na ka move forward. Mao sad na ang katilingban nga gusto ni Kristo. Niingon siya, ang usa ka kalibutan akong lawas, mystical body of Christ, matud pa ni San Pablo, nga daghag mga bahin ug ang tanang bahin niini nagtinabangay. Ug mao kana ang hulagway sa unang pagbasa. Kining pagtinabangay mao ni ang mahimong suba or baha sa grasya. Ang atong pagtinabangay dinhi sa atong parokya mutakod ni ngadto sa lain. Hangtod og magsige na gitag tinabangay, mahimong baha sa grasya. Ang atong mga online parishioners, kamo mga online parishioners, wa tingali mo kaanhig Compostela, didto pasad ko San Vicente Ferrer, wa tingali mo kaadto didto, pero di na maihap kapila na mo ni palit og slots. Congratulations, pakpakan nato atong online parishioners. Ana. Nia sa dinhi mga territorial parishioners nga nagsigig simba nga di na sad maihap kapila na mo ni palit og slot. Pakpakan sad nato. Kamong tanan nga namalit og slot, ginagmay ra kay na 100, 300, moabot sad usahay og 3,000, 1,000, ginagmay gyud kaayo. Pero pagtipon ana, pagtipon, unsa may nahitabo? Matod pa ni President Duterte, ay nala nag-ipanghambog, lingia na lang ang imong palibot ug mao kanay saksi unsay nahitabo sa atong panaghiusa. Unya, unsa may buhaton sa wa pa kapalit og slot? Unsay buhaton? Mamalit. Nya unsaon man nila pagpamalit og way mamaligya? Wa man sa to sila maminaw nako. Kamong namalit nagslot, suruya sila. Atong himuon ang gitawag og tukhang. Tuktok hangyo. Tuktok ka sila hangyoa. Nga karon mag-celebrate ta sa pista ni San Jose. Karong Huwebes, duha na lang kaadlaw gikan karon. Akong giingnan, unsaon man pagkahibaw sa atong mga parishioners nga sila nakaapil sa atong pagsaulog og pista ni San Jose dinhi sa atong parokya, padad-i silag sobre. Akong gisugo ang atong mga chapel leaders. Ug nakadungog mo ron mga chapel leaders, last day na ni ninyo karon sa pag-distribute og mga sobre. Nako, tagaig mga sobre, nya suruya ang mga balay ingna halad mo sa pista ni San Jose. Nya ugma pohon ang mga chapel leaders nga nakapangulikta sa ilang halad, i-offer na dinhi aron ang ilang paghatag og piso ngadto sa 1 million moabot dinhi ug makaapil sila sa grasya sad nga ipabaha sa Ginoo pinaagi ni San Jose. Ana ge linya imong tupad, ingna manukhang ta. Ingna ba, ingna manukhang ta? Oh, kamo kamo niya dinhi. Tanawa inyong atubangan. Ang inyong atubangan ba na isobrewa? Naa. Nya unsa may buhaton ninyo ana? Panguha mo diha. Nya suruya tong inyong silingan. Ingna mga piltag offer karong Huwebes alas 6 sa gabi magmisa ta dinhi, high mass, ighuman anang misa natay mubo nga prosesyon mga almost 1 hour. Nya ighuman ana natay program gamay, mga onkaon ta didto, kutob lang sa madaw. Nya mas maisan magdada sa mog inyong pagkaon para atong itampo didto kay mo preparar ta dire. Akong gipangutana mga San Jose nga mga kuan dinhi kopradia, ning ingon man hinuon nga kami pa dir huwat lang gimig na tunol. Oy nako, tan-aw sa nako galisod sa lakaw ang uban nako ana ni di na gini kapangita, pero basin sa mudada magdada na lang sa taba ana itampo ug magsobra. Praise the Lord. Ug makuwangan, kita mo isad-an. Ngano man, wa man ta nagda. Oh. Ana na siya. Ug anha diha malipay kay ang kinabuhi ni San Jose kasakit ug kalipay. Pirming gauna ang kasakit, musunod dayon ang kalipay. Muna, magantos ta para sa uban, lipayon ta inig kahuman ni ana.